ang katong akong gibuhat o kana ang proseso sa pagtanom ubang uwil. Ang inyong nakita isip ako isa ka farmer. Ang akong isa ka farmer is loader o bungaw, ang loader sa palm oil bands. Mao ka na ang nagbuhi sa akong pamilya o nagpa-eskwela sa akong mga anak. Salamat o mayang gabi sa tanan. Kamong tanan na tingala sa akong gidala-dala karon. Ang kalo mao ang pagsipti kanamo sa kainit isip usa ka farmers dinhi sa Barangay Maligaya. Ang kining tawel may usa kini kadako kining simbolo sa amo ang kinabuhi. Mao ang pagpunas sa among mga luwa. Og ako kining gibutang kining maong isprikan. Kabalo mo mga kaigsunan ug mga kaigsuonan ko isip usa ka farmers. Kabalo mo ug ako nga kining isprikan usa kini makapadaot sa among panglawas. Apan kamo mismo kabalo nga usa kini mao ang pagpatay sa maong insik. Labi na sa mga sagbot nga ako ang ginesplikan aron ug ang akong pamilya ug ang inyong pamilya mabuhi kanamo isip usa ka mga farmers association. Galing pormaha. Mo kini simbolo ang mag-uuma diri sa Barangay Maligaya. Ang tanaw sa uban ani is scrap o basura, pero diri sa Barangay Maligaya mo ni nagbuhi sa muang pamilya. Kini inyong nakita karon usa kini ka-explican. Kini dako kini katabang sa usa isip usa ka mag-uuma. Kay aron malimpyo ang akong mga tanong. Isip usa ka mag-uuma, nakita ninyo akong dala. Kitang tanan magmatngon ta kay 8 dos na ang tulinada.